sa kwan. Diyan sa kwan eh. Hindi. Itabakan ko niya balay. Gibuan nila balay. Today. Ano saman? Ano ba makakuan? Ayay, makabulong vlogger. Ano siya refri, guru kacut lang. Ikaon siya dito sa kwan eh. Yang vlog gali nga. Ay ni, kung ano siya nagkuhan. Fruit salad. At sa nga nindot ang fruit salad diri sa is hindi. Kay guwan. Kanang kwan lagi kuno pure. Hindi ka itong fruit salad sa nilapalutan ba? Anong karaan na ano? Oo. Karaan na sa kuan ay. Karaan lagi na siya. Kay kana bitaw sila namuhat ka na sila. Katong fruit salad na wati. Anak kana si Bintong gamay pa na nagoy na dinha. Katong fruit Kaya salad na nagadako sa fruit salada ng bataa. Di na sila diyan sa Buan Island. Tawa sila diya. Kay kuan pa to si Pinati ila dili sa ato ni utso masiguro nanuwi na nag fruit salad. Murag Nuwi na ng bata.